Mabungahong kagabhion tanan mga kaigsuonan. I'm back. Balik ko mga igsuon, no? So, sinsya na uta kalay mga adlaw ka busy kayo ta. So karon mga igsuon, mag-live taon niya ang ako ang topic karon katong naay akong gibutang re sa wall mga igsuon katong naa bitaw kuan kanang nasa question ba about sa unsaon nga makabiya na sa tanang bisyo. Okay? So mauna akong paborito, no? Kabaw na mo mauna akong paborito nga mga pangutan na, mauna nga di na ko ni palabyon. Actually naon ta ko gi-prepare pero tan-aw na ko murag need kay ni siya kay labi na ang kaso karon sa illegal nga droga, mga bisyo-bisyo ni saka ba. So timely ni siya nga topic tonight. That is why I encourage everyone, please share our live tonight. Labi na kabalo ka nga naay mga kaila ni mong lulong sa makadaot nga bisyo, labi na ka ng shabu. Pwede ko share mga igsoon kay aron makadungog sila ani unya maghatag ni kanang ma-enlighten sila ani. Amen. So ako sa i-share ha. Wait. Kumusta rin mo diha ay? Share sa na ako mga igsoon. Alright, so done sharing. Okay. Sumayong gabi mga igsoon. So praise the Lord for another blessed opportunity nga mamalandong tas pulong sa Ginoo. Okay, so tonight mga igsoon, as what I have said earlier nga natay tubagon ba kay I know kani siya nga question karon mauni ang usa sa daghan nga pangutana sa uban nga unsaon daw nga muundang na sila. Actually daghan kay nagpa-advise nako about ani pero karon na hagit ko bang ako na lang ni siyang tubagon unya kanang i-live nako para mas maklaro bitaw siya kay kani man gud siya nga pangutana may tungod ng unsaon pag-undang anang suyop og shabu, unsaon pag-undang og sigarilyo inom tanan mura og nadyo ko ikatubag ana kay diha manggugugikan manindot man gud nga mo advise ang usa ka tawo mo counsel mo tambag mo tabang mo ampo kung nakasinati siya no kana bang napamatud-an niya kay nahitabo sad niya it's not enough for me, it's not enough to counsel to advise a certain people or person nga regarding ana nga mga gi-raise up nga question bitaw nga wala ka experience dili kayo siya effective lahi gyud nang nakasinati ka imong i-share nila tungod kay
it's proven sa imong life nga nahitabo nimo. Amen. So, before we start, I just want to encourage everyone to share our live tonight, and please mention your friends and loved ones nga kabalo ka nga lulong sila sa makadaot nga bisyo, especially illegal nga droga. And kabalo ka nga gusto siyang mugawas, please mention, makatabang ni niya. Amen. So, kay grabe karon igsoon, taas kayo isaka og balik ang kaso sa illegal nga droga karon niya. Daghan ang nangundang kaniadto na mali karon. Kabalo ta na kay naobserbahan man ako sa palibot, no. So mao ni nga nindot di siya nga topic mga igsoon nga ato ning ipakatap, i-share na to. Ug sa wala pa maka-subscribe sa tong YouTube channel, please subscribe kay kani nga live na to ako ra po ning i-download later after this unya akong i-upload sa tong YouTube channel, and ang link na sa caption ani nga live, no. Praise God. So again, mabungahong kagabion, shout out sa tanang shout out dahil sa nag-raise og question ani. I believe nagtanaw na karon Brad, lalaki man ni. Salamat sa imong pangutana. Pero dili lang ikaw ang nangutana ni. Daghan nga mga adik-adik nga nangutana ni kay bisag sila gikapoy nagsuyo pero di sila kagawas atong tabangan, atong tubagon. Kay diha magugikan. Ka-relate ko na mga pangutana ha. Awang shout out bit na mga OFW diha. Sa lain-laing kanasuran, mga seaman, seafarer, mga naka-permanent resident, subscribers, star senders, and tanan nga mga avid viewers and followers nato, and new followers, welcome kayo ani nga page. Walay debate dire, and wala to nag-isaw relihiyon ani nga page, but we lift up only the name of Jesus Christ. It's all about Jesus. Wata nang debate kay kanang debate lagi ako ning gibalik-balik, kapoy-kapoy lang na, no. Mudaog man ka diha sa doktrina nimo ang gibarugan, pero wag gyapon ka nakatabang sa mga adik-adik. Maayo nga maglumba taron og rescue, di ba ko i-post ganina. Atong adtuon to mga tabangunon, wa nay paglaom ba na depress na kaya atong tabangan. Nganong kung sakto na imong doktrina, then adto na isaysay dito sa mga kriminal. Katong mga nawad-an nagpaglaom, importante na nila nganong magbangga-bangga mga debate diha, no. Wag po na naka-prevent sa illegal nga droga. Mabito ako igsoon, no. Ako igsoon, gracias sa Ginoo lang gyud. Di ko mo patol ana. I respect all religion, all sekta. Na mo bikil na ko, basagdan na po nako kay basta ako na busy ko giya sa mga taong dautan nga muduol sa Ginoo. Ana ra ta, no. Kay mao na diha. Praise the Lord. So many mga chat na ko rin. Okay. So, shout out na ko ang Cebu City Jail. Pohon-pohon makabalik na ko diha mga igsoon. Praising God and grateful to God for this great privilege nga makabalik og sulod. Unya. Shout out na ko sila Brad Aris diha, no. God first bro didto ni sa sulod. No kaning FS, no. Akong i-shout out na naghatagan si Brad Jomar. Nga nakakaroon sa Cagayan, no. Praise the Lord. Gikan sa bahay ni Kuya. Gikan sa Cebu City Jail karon, nabag-o na nangalagad sa Ginoo niya ng trabaho na, no. Kauban siya kapikas kinabuhi nas Cagayan. Shout out Brad. Thank you God first bro, no. Shout out na ko sila Brad Aris diha. Sila si Brad Kinit ang tanan nga nasa maximum 4 shout out. Kita-kita dan yung pohon tugod sa Ginoo niya. Shout out na ko si Brad Jao ang mayor diha sa Brigada 20 if I'm not mistaken. Shout out. I remember last time nakasulod ko sa Cebu City Jail dito ko sa brigada ni Mayor Brad Jao. Shoutout sa daong RDC 123. Ako mga pinangga di ano, sila si Brad Mago. Shoutout brother. Kita-kita na kita po, no. Shoutout sa iyang lovely wife nga si Lovely, iyang ugangan, iyang family, iyang mga anak, no? iyang igsuon na sa Pasil, Cebu. Shoutout na ko sila si Brad Ibang Sad, iyang asawa, iyang whole family. Shoutout na ko si Mayor Ayan diha. Tanan-tanan nga mga naada sulod na shout out. Namos kong pag-ampo kanunay, and then of course tanan mga jail officer sa Cebu City Jail, shout out yung tanan mga sir, salute. And my team from Living Water Christian Fellowship, akong di-shout out sila si Pastora Ninette, Pastor Jay Salamputan, Pastor Herman Romano, Brad Adsel, shout out Brad Danilo, Brad Jerry, Sister Jardine, Sister Sheila, kinsa man itong uban, nalimot ko Brad Louie, kay Brother Andrew,
Brother Arturo and Rodolfo Flores. Okay. Sir Paul Acosta, good friend of mine, police officer, nga kauban sa nakumusulo dito na sa Campus Menia, o iyang asawa nga si Clarence Acosta. Kisa pa yuban? Brad Danilo, Brad Pastor Jimwell. Okay. Basta tanan-tanan akong team from Living Water Christian Fellowship. Kuha ni sila ang ilang church na sa Kanipaan, Puok, Talisay, Cebu. Okay? So, Luzon, Visayas, and Mindanao, here we go. Mabungahong kagabhion. Kani akong is-share ninyo mga igsoon. Indot kayo ni. Nga naman, kay nasinati na ko ni. Okay? So, it is proven igsoon nga basta ingani nga mga ingani jud nga mga topic. Ganahan ko. Shout out din ako among barig-bago nga gi-open nga Bible study sa Barangay Ingod, Tubigon, Bohol. Shout out ako si Brad Ryan. Okay? Nagtanaw ba kaniro, no? Giyang mama si Ate Inday, no? Last night dito may Bible study. Bag-o na sad ni mga igsoon nga gigamit sa ko sa Ginoo nga mo giya, mo share sa pulong sa Ginoo kay maulagi nga nga kaso mga illegal nga droga igsoon. So, ana man na nyo. Pasalamat sa ko sa Ginoo nga nakasinati ako gingana mga kabuang ba. Nalulong ko sa illegal nga droga for more than 16 years. Ingom daw sila adik pa mang kagnaong. Sagdi lang. Naong raman na. Di ba ito one time nga kana bitong ako di ko mapatol og mga kuan pero day joke man. So akong gisabayan kay gingnan ko ba nga magpa-practice daw kog hair follicer. So akong gihagit. Sige. Asa man dapita na kay magpa-practice kog hair follicer kuno kay kung ari daw sa ihi kuan ko no so. Ako gipatulan nga di pon musugot no kay dugay na grasya sa Ginoo. Last suyop na ko 2012. Dugay na kayo. More than 13 years nga giset free ko ni Lord. So limpyo na kayo ta grasya sa Ginoo. Okay? So before we start, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Knowing that, as what I have said, without Him, without God, we can do nothing. Without the guidance of the Holy Spirit, dili na ito masabtan ang iyang pulong. Unya. Wala sa tay igo-igo nga kaalam para mutambag aning nagpatambag karon kagabi una. Kaya yan question, no, akong basaw na, akong gipost diha. Ana iyang question, no, Pastor, unsay akong buhaton para mabiyaan ako akong mga bisyo? Gikapoy nako pastor, tabangi ko pastor, no, murag luoy jud kay ba naluoy ko nagununa ba, no? So inom sa tubig para atong birahan since diha ko gikan grasya sa Ginoo dagang ko gikasulti. Anyway, nay nawawar ba ko ngayon ni nag-send og stars. Okay sa man 108 stars. Thank you. Praise the Lord. So let's pray. Father in heaven, Lord God, salamat sa kadasig imong gihatag kanamo tonight. Tagaan apod minimong laing higayon Ginoo nga mamalandong sa imong pulong, mamalandong sa imong kaayo, sa imong milagro Ginoo. Lord God, before we start, ilimbiyo among kasing-kasing among unahuna among pagbati Ginoo, imo aming takus mamati sa imong pulong. Tagami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, kasing-kasing open for correction and then willing mo obey, mo sunod nimo. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Let your will be done. We invite your presence. I pray for your divine manifestation right now. As we listen to your word tonight, Lord, ipabati imong gahom, imong dihog, imong presensya ka namo. Lord, bless all the viewers and listeners. Ikaw lamang among ituboy Ginoo, tagay mi kaalam nga langit nun. And kuan sad Lord God, we pray for your protection nga walay mga distraction for us this evening. We declare victory, walay mga plano sa kaaway nga mo bulabog na mo para ma-out of focus me, because I believe this topic is very important. So Lord God, I pray nga imo ming proteksyonan, and I cancel, I destroy every spirit of destruction in the mighty name of Jesus. Salamat sa kalinaw sa mga nahuna og pagbati Ginoo. Ikaw lamang ang among iisa ipataas karon. Walay relihiyon nga among iisa, but only the name of Jesus Christ. This is our prayer in Jesus name. Amen. We have 145 viewers. Anyway, ako nang shout out ang
Pisigami family na ko, no? Luzon, Visayas, and Mindanao niya. Ako sang gi-shout out ang 222,000 followers sa atong original page nga dili recommended sa Mita, but nag-anaman siya og saka hapit na siya 223,000. And shout out sa nako ang ako ato ang 55 ba to? Yes, 55,000 followers ato ang new page nga Mabungahong Kristohanon 2.0. Duha ka page akong gigamit ron igsoon, so sinasa ng duha igsoon ma-reach out ko ninyo. Praise the Lord. So let's start. Balikon ako ang pangutana ng atong tubagon. Anyway, salamat kay sa nangutana nino. Mura o kabantay ko, mura kita ko siyang profile ba ning labay. Good evening, Pastor. Sana magkakilala tayo o magkaila kay dati akong kasama nila si tigsulod sa deka, sis. Shout out be, Rochelle Humawas Castillo. Pohon igsoon. Pohon kay pero mao lagi na tig adtuan kog Cebu pon mo na mangani ko mandi ra gina. Kay mao man ay schedule nato sa Cebu City Jail. Okay? Again, akong balikon mao ni ang question igsoon nga atong tubagon tonight. Ug ato ni siyang tubagon pinasikad sa pulong sa Ginoo, dili kay ato-ato ra. Hallelujah. Ang pangutana niya igsoon mao ni, makita ninyo ang pangutana kay nako ako ning gi-post ganina. Gi-screenshot na ko iyang pangutana. Ang iyahang profile picture kay Kandila. Yang ngit-ngit, murag ngit-ngit jud yang ginabuhi ba. Okay? Iyang pangutana mao ni, let's go. Here we go. Before we start, pagdayon please share our live tonight, and kung kabalo ka kung naa kay mga higala nga lulong sa illegal nga droga nga gusto mo gawas, please mention. Maulaw ka, i-share lang ni. Praise the Lord. Dara yung pangutana, Pastor. Unsay akong buhaton para mabiyaan ako akong mga bisyo? Gikapoy na ko, Pastor. Tabangi ko, Pastor. So, next line, ani mga igso, napamanilain siyang message, ani. Nagisgot siya, suyop-suyop, ani. Gikapoy na siya, and then, nagisgot pa siya, ay, glihok na, nga, backslider daw siya. So, niagi siya kabago. Okay? Karon, nabalik siya. So, Brad, thank you. Thank you for your very nice question. Okay? Og daghan sad kayo nang utana ani kay labi nang uban dili ka tuo, no? Na ako'y mga disciples karon nga gipiyal ni Lord, mga igsuonan nga mga banggiita nga adik-adik nga gibag-o sa Ginoo. Although nay uban nga murag wa kalahutay pero daghang nila hutay grasya sa Ginoo. Ang uban di ka tuo. Giunsa na nila no imposiblihan nakaundang sila suyop. Imposiblihan nga ngani di na sila mo inom ana something ana ba. Wa mo imposible sa Ginoo gud. Sa tao imposible, pero sa Ginoo imposible. So ang akong tubagan ni kay iyang pangutana maom ni, unsay akong buhaton para mabiyaan ako akong mga bisyo? Gikapoy nako, Pastor, tabangi ko. Tabangan kas Ginoo, tabangan tang tanan. Okay? If there's anyone who are watching this time nga nagilom-hilom lang ka, pero gaposad ka sa makadaot nga bisyo para imo sa ni. Ang pinaka maayong buhaton nato para maundang ni, no? Para mawagtang na ning mga gapos. Gikapoy na ta kayang gingon diri, gikapoy na ko, Pastor. So meaning nagsige siguro siya suyop, nagsige siya inom, nagsige siya sigarilyo. Sige ba ni siya rugby unsa may mga bisyo niya kay mga daghan man, plural man. Pero wala siya na enjoy. Other side of him, kay lucky man ni. Gusto siya mo undang. Gusto siya mo gawas pero naglibog siya kay kung naa siya kwarta lami man isuyop, ka-relate ko ani. No? Sige lag last na ni na kong suyop pero nanay kwarta balik na po chip na po suyop na po kay dagko kay bahig nya ni balik nang suyop karon. Ang una jud buhaton na to ni Brad. To all of the viewers and listeners this time nga naa ka ni gapos ka sa makadaot nga bisyo. Una jud buhaton ni mao ni. Paminaw. Duol sa Ginoo. Mateo 11:28. One of my favorite verse. Kay nahitabo na ko na. Duol sa Ginoo. Gikapoy ka kay grabe na nimong pag-antos, gapos ka sa makadaot nga bisyo. Primarily kanang illegal nga droga. Kapoy na kayo imong lawas. Ug na kay kwarta suyop dayon. Una nimong buhaton, step forward. Duol sa Ginoo. Ingon si Jesus sa Mateo 11:28. Duol kamong tanan, kamong gikapuyan, kamong nabugatan
kay papahulayon ko kamo. Way lain na itong buhaton igsoon, paminaw mo. Mga nagtanaw karon nga lulong sa illegal nga droga. Kung gusto kang mogawas, ana, di ka mabag-o sa rehab, di ka mabag-o sa prisuhan, di ka mabag-o anang unsa man diha imong way laing makabag-o nimo. Di ka makabag-o, ikaw ra. Way laing makabag-o na to si Kristo lamang. Ang Ginoo lamang maungingon siya sa Mateo 11:28, duol kamong tanan kamong gikapuyan, nabugatan kay papahulayon ko kamon, I will give you rest. Papahulayon ko kamo ng inyong kabugat karon kay magsigil kag suyop bisag wa nay tama, suyop lang gihapon. No? Paduulon ta sa Ginoo, no? Himo og lakang desisyon ang kuna ang imong sala. Pakitabang, Lord, kapoy na kayo, hangat na kayo. Ingani akong himo. Before ikso, padong ko i-rehab, ingani akong himo. Lord, kapoy na kayo, naamang ka, tinuod baka nga Ginoo, pamatod ragod na ko ang imong gahom. Kapoy na ko, ani struggle na kayo, depressed na kayo sa bisyon ako nga, suyop sa una mga ikso niya. Karon namatay na lang akong mami, si mami namatay kay heart enlargement, kay sige kong panghagis kung makasuyop ko. Basta grabe, magwala ko, basta di ko kakita sa impitaka, di ko ka-follow up. Labad akong ulo kanunay. Sige lang kong panumbag sa bungbong, ipanglambos sa mga butang. Struggle kay ko ba? So, wala ko kabalo kung sa akong buhaton. Pero sa diyang ning surrender ko, ning duol ko sa ginawa man ako siya nakita. Wa ko'y nakita, but ang akong faith, ang akong pagtuog, pagsalig, ning diretso sa Ginoo. Naa ba ka, nabay Ginoo. Tinuod ba yun ay Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta kung naamang ka. Palihog in taon pa matud-i imong gahom, pinaagis pagbag-o na ko. Once mabag-o lang ko, i-give up na ko akong pangandoy. I-give up na ko ang dreams na ako, mga lagad ko nimo, mo serbisyo ko nimo, magpagamit ko nimo. And indeed, the word of God is proven true in my life. Sa dang ninduol ko sa Ginoo akong gitugyan, gisurrender akong kabugat, no? Ang ako ang mga struggle. With a sincere heart, sincero. Dili lang nga, Lord, kapoy ka nang imong kasing-kasing mismo. Naghilak, no? Imong kasing-kasing mismo. Nagkontak, nakigistorya sa Ginoo nga gikapoy na sincere heart, sincero. Maminaw ang Ginoo. Amen. And then after that, duol ka sa Ginoo. Dili lang na diha, rakutob ka usara. Pakigrelasyon sa Ginoo. 2 Corinthians 5:17, Apostle Paul said, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Ang tanan nga nahiusa ni Kristo, bag-o ng binuhat. Ang daan nangagi na, ang bag-o ni abot na. Ang bot pasabot ng maghiusa, makigrelasyon na. Kaya ako na ning gibalik-balik, kadungog na muna ako kadagan nga. Kanusa ang magtiayon, mahiusa. Mahiusa sila. Inighuman nila kasal ang duha may mong usa nganong nahiusa sila because both of them has a relationship na sila ay relasyon. So meaning anang ang tanan nga nahiusa ni Kristo bag-ong binuhat ang tanan nga makigrelasyon. Amen ni Kristo. Once makig-relationship ta ni Lord, natay intimate relationship ni Lord. It's not enough ang giingon sa Mateo 11:28 nga muduol ta. No? Muduol ta kay gikapuyan ta nabugatan di kay diha ko to makigrelasyon gud ta. Muduol ta ni Kristo kung gusto ta mabag-o. Labi na nimo brad nagtan-aw ka karon backslider ka sayon ra na backslide ka meaning ning kang-a ka ning disconnect ka. Balik lang no reconnect balik no kung disa ka na dagma bangon kung disa ni mo gibiyahan ng Ginoo balik ka sa dito gipaabot ka brad. Every day naglaom si Lord nga mo balik ka buhi pa ka napakay paglaom. As long as maningkamot ka nga mo balik sa Ginoo, makitaan ka sa Ginoo, tabangan ka sa Ginoo, nga muduol ka, ma-reconnect ka, reconnect. Kay na-disconnect maka kay backslider man anong utana ni, no? Apan sa dili mga backslider katong wa pa gyud nakasinati og milagro kabaguhan, no? Sa iyon ra no pakigrelasyon sa Ginoo. Kinahanglan natay intimate relationship ni Jesus dili sa relihiyon. Kay dili tanan aktibo sa relihiyon, naay relasyon. Ano ba mingon? Bot-bot imo pastor. Nganong moingon man ka nga walay relasyon? Kana kay naay reliyon, naay relasyon di ko mutuo. Kay tinuod nga naay relasyon ni Kristo na bag-o na. No? Kay nguban moingon man, Brad, sayo ka pag-study about religion. You cannot say religion if there is no relationship. No?
Kung tinuod na nganong daghan man laging aktibo sa relihiyon nga wa na bag-o. Kung Biblia pasultion sa 2 Corinthians 5:17, ang tinuod nga nay relasyon na kigiusa ni Kristo, mabag-o na. Kung adik-adik na, mundang na. Kung mga nangabit na, bogan na niya yung kabit. Kung palahubog na, mundang na. Kung kawata na, mundang nagpangawat. Mao na tinuod nga nay relationship, no? It's not about religion. That is why tonight akong gi-promote ang relasyon. If anyone, yun si Paul, if anyone is in Christ, if anyone who has an intimate relationship with Jesus, mabag-o yun ka kay si Kristo maong kamatuoran. Ako ning balik-balik John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth. Amen? The truth, si Jesus ang kamatuoran. And he said also in John, no? 8:36, if I'm not mistaken. And you will know the truth, and the truth will set you free. Walaing makapagawas nato sa illegal nga droga. Walaing makapagawas nato sa makadaot nga bisyo, shabu, rugby, bolkasil, marijuana, syrup, cocaine, unsa man na ecstasy. Si Jesus, no? You will know the truth. You will know Jesus. And Jesus will set you free. And that very truth will set you free. Mabag-og ita. The moment we have intimate relationship ni Lord. Ako mismo nga nagsulti sa grasya sa Ginoo. I am one of the living testimony. Buhi nga testimonya nga magpamatuod ninyong tanan. Nga once natay hingpit nga relasyon ni Kristo, mabag-o kita. Kanang uban nga nagingon-ingon, ayaw lang kung sultiian na, Brad, kabata pa nimo. Na ako'y Ginoo, na ako'y Kristo, pero ang binuhatan gali, dili gali na maayong ihimplo, badlungon gali na. Wala na siya relasyon sa Ginoo tinuod. Kayang tinuod nga na relationship ni Jesus. Buotan, mayong ihemplo, makita si Kristo sa kinabuhi. Mo ni Brad akong tubag. Okay? Gusto ka nga mabag-o ka. Gusto ka mugawas sa illegal nga droga. Makadaot nga bisyo. First step ni mo dool sa Ginoo, paubos ang kunay mong sala. No? Patabang sa Ginoo kay naay kapahulayan. And then aside from that, it's not enough nga muduol ka, pakigrelasyon. Amen? Pakigrelasyon sa Ginoo, kanang mahiusa na gud ka. And then, after that, I guarantee you, mabag-o ka. Sa diyang mabag-o na pug ka, paminaw mo. Kaya ang uban, nakabatog kabag-uhan, usa ka buwan ra, ibalik na pug suyop. Ang uban, nakabatog kabag-uhan, pilara ka semana, waray buwan, ibalik na pug suyop. Kay dagko na kuno kay bahay gron. Bisan asang dapita dagag syabo, no? Namalik. Pero ningagi no tagkabaguhan. Ngano man na? Usa sa rason mauni. Once mabag-o ka, di mo pasabot nga mabag-o kang tudangtod. Nasad kay himuon aron magpabilin ang imong kabaguhan. Una, bag-uha po ng imong mga barkada. Ako ning balik-balik kay si Pablo mismo ning ingon, bad company corrupts good character. Unsa may pasabutan na? Okay? Ang daotang kauban or daotan nga mga pakighugoy-hugoy ba? Makigminggol ka sa mga daotan nga ikaw buutan, matakdan ka kadugayan. Bad company corrupts good character. Gusto ka mabag-o dool sa Ginoo, paubos makigrelasyon ni Kristo, pagbag-o pod og barkada. Kay di ka mabag-o, Brad. Ano man? Kung magpabilin kasi mga barkada, adik-adik, palahubog, manigarilyo, ay unsa may mga barkada ni mo da, mao na imong kahugoy-hugoy kada adlaw, dakog posibilidad, mubalik ka. Gusto kang mabag-o parehan ako? Karon mutipo ko nila kung muwali, mutipo ko nila kung na ako'y misyon, mo share ko. Pero di na ko mutipo nila ng mga adik-adik, di na mutipo. No? Akong himo, igso na akong balikan, tamo no, sawa makabaw sa akong testimony. Way back 2012, kato ni surrender ko sa Ginoo. Pagkabag-o ginako igsoon, wala na ko igana mo suyop, hindi mo ganahan mo inom, manigrilyo, babae, tanan. Hindi na ko ganahan sa mga bisyo, rugby. Akong himo, nagkulong ko sa kwarto, mura kong nagpareha ba. Sa kwarto ra ko, sa balay, wala ko gawas-gawas kayo, mugawas lang kog na prayer meeting, mugawas kog na paliton sa merkado, mugawas kog na mga bulaton sa Ginoo. Mugawas ko, pero ang akong most of my time, akong gispend ni Lord in reading the Bible, sige kubasag Biblia, ampo, sige paminaw og mga worship song nara ko sa kwarto kanunay. Kay for me, gusto ko magbag-o. Gusto ko tinudanan kabag-uhan, magbag-o sa kong barkada kay ngano man di maglisod ta mabag-o igsoon kung ang imong mga barkada nga mga adi po kang magbag-o barkada, no? So akong gihimo sa una mga igsoon, katong labi na kaninang utana, ang akong gibarkada kadto na pong mga Dios nun.
Akong gibarkada katong mga hinimbahon, mga may nampuon, katong mga maayong ihemplo, mga taong buutan. Minglikay na ko itong mga badlungon, minglikay na ko itong mga adik-adik, mga kriminal, unsa man diha, gilikayan ako. Hangtod niabot ang time nga na mature na ko spiritually, hangtod nahimo na jud kong pastor, o dito pa ko ning tipo nila, kay ning wali ko. So ako na kumpiyansa, igso, no? Natay gibuhaton, no? Nga na ra ka sayon nga mabag-o ta. Gusto ka mo gawas sa makadaot nga bisyo, siya duol sa Ginoo, surrender, pakigrelasyon ni Kristo. And aside from that, nga mo duol ka sa Ginoo, kay magbag-o ka, pagbag-o barkada. Any connection nimo igsoon nga makatrigger sa imong kaluyahon, putla. Kuha ninyo ang punto. Any connection nimo nga pwede matrigger ang imong pagkaadik-adik, pagkapalahubog kaniadto, putla na sila. Dapat ang imuhang bag-o nga connection is mga tao nga may naglukon sa Ginoo, mga taong may nampuon, mga tao nga dalhon ka kanunay dasigon nga musimba, mga tao nga ang hisgutan puro Ginoo. No? Nindot na maunay amiguha. Kay dakog posibilidad nga ang kabag-uhan nimo mo sustain nga naman. Kay nagpalibot nimo mga tao man nga Dios nun, dili naman tong mga adik-adik, mga sugarol, no, tanong mga kriminal, wala naman, no? Wala naman mga rugby boys sa mong palibot. Nailisa naman nimo mga godly people around you. Kabalo ko maigsoon nga those people around us can affect our future. Mao na nga pamili pud og tao nga maglibot nimo karon kung gusto ka nga mabag-o ka. No? Naay maintenance igsoon. And aside from that, pabilin sa Ginoo ingon ang Juan, pabilin kamo kanako. Ug ako magpabilin kaninyo, kay kung di ta magpabilin, kung ang sanga di magpabilin sa punuan, ang sanga alone dili mamunga. Kinahanglan mutapot gud siya, connected siya kanunay sa punuan nga mao si Kristo. Kita sad once makabato na tagkabag-uhan, ayaw sa gawas sa Ginoo, no, ayaw biya sa Ginoo. Once mo biya ta sa Ginoo, it means mga igsoon ang sanga ning biya sa punuan, di ta mo bunga. So nabag-o na unta ka pero mobalik ka salbahis, mobalik ka adik-adik ngano man. Ning disconnect man ka ang sanga ning disconnect man sa punuan. No? Pabilin ta, no? Nabag-o na ka, pabilin og simba, ayaw og latang og simba gyud mga igsoon. No? Kung nakay bulaton sa adlaw ting simba, no, ipaliba na, pila ra na ka oras ang simba. Siguraduha ang simba, kay ang simba usana sa ilanan nga nagpabilin ka. Kung gusto ka nga mo sustain, mulahutay ang imong kabag-uhan, nga di na ka mo balik sig suyop og syabo, sige palahubog, sige unsa diha mga igsoon nga lulong sa makadaot nga bisyo, pabilin sa Ginoo. Usa sa ilanan nga magpabilin ka sa Ginoo, simba kanunay. Ug naay mga prayer meeting, Bible study or any activity sa church, appeal. Kay kana nga mga bulaton nga pang Ginoo ilanan na nga nagpabilin ta. Yaw na ka sa balay kan basa og Biblia day and night according to Joshua 1:8. Okay? Adlaw gabi pamalandong sa pulong sa Ginoo nya kinabuhia. Ilana na nga nagpabilin ka sa Ginoo. Once magpabilin ang sanga sa punuan, ang sanga magpadayon ang pamunga kay wa man siya na nasiak, na disconnect. Ana ra igsoon sayon ra kay na pangutanahan na. Unsaon nga makagawas tas illegal nga droga sayon ra. Balikon ako atong step by step una. Kung gusto ka nga mabag-o, mugawas sa illegal nga droga, gapos ka, una, duol sa Ginoo, surrender, pangayog tabang. Tabangan mo ko sa Ginoo, kay si Lord, maminaw mo yun. Labi na, sincero ka sa imong pagampo, maminaw. And then aside from that, dili linda, pakigrelasyon gud sa Ginoo. Naging kay intimate relationship ni Lord. And then after that, mabag-o ka, kay ang ingomang 2 Corinto 5:17, ang tanan nga nahiusa o nakigrelasyon ni Kristo, mabag-o man. Mahimo siyang bagong binuhat, kung adik-adik sa kaniadto, kung palahubog sa kaniadto, karon dili na. Amen? Dili na. No? Ganahan lang siya kanunay magpapuno sa presensya sa Ginoo. Sa una, kanunay siyang hubog. No? Hubog sa tanduay, kulapo, fundador, emperador niya. Suyop og inom, mag-uban man na, kay lami man iinom kung makasuyop. Pero karon kay bag-o naman tang binuhat, kay nanam tay relasyon ni Kristo. Hubog na ta kanunay sa presensya sa Ginoo. Magtama ta kanunay sa presence ni Lord. No, mao na ilhanan niya. Kung gusto ka nga magpadayon na, okay? Kung gusto ka magpadayon ang kabag-uhan nga natagamtaman na to, pagbag-o pud og barkada, likayi ang mga barkada nimo nga makatrigger sa imong bisyo. Likayi ayaw na pagbarkada og mga adik-adik, mga kriminal, mga rugby boy, mga palahubog, likay. Then pamili og mga barkada nga mga buutan, mga godly. Diyos nun, dalhon kag simba, mainampuon.
no? Maunay pilia. Mayong ehemplo mga buutan kay kana silang mga klase sa tao. Maunay posible nga maghatag nimo og right direction, no? Kay mga buutan, mga Diosnon man sila. Matakdan kanila mosamot kag kaduol sa Ginoo. Amen. Maunay igsoon. And then aside from that, pabilin lang jud sa Ginoo kanunay, no? Sa panahon nga ting simba. Ayo ibaylo ang Ginoo sa kwarta. Ayo ibaylo ang Ginoo sa imong pagpaningkamot, no? Kay makaangkon man kag bahandi ning kalibutan, magbanig man ka o tiasa man na kung nalayo kas Ginoo. At the end of the day, sa adlaw sa hukom, dili ang kwarta nimo may matubang sa hukmanan imong relasyon sa Ginoo. Kumustahon na ni Lord. Mo nang gusto ka nga mo sustain ang kabaguhan nimo kay daghan man mga nabag-o na unta niya. Kana bitawng namalik. Pila na sila ka buwan nga nabag-o, di na mo suyop, no? Giagda na, itunulag toter, di na mo dawat. Itunulag, sa usa ka siya, di na mo tagay. Di na manigaryo tanan, pero namalik karon nga naman. Kay ning disconnect man. Ning latang magsimba. Naka-absent o kausag simba, kaduang simba, ganahan na, mauwaw na hantod, nalingaw na, nimbalik na. Nag-adik-adik na, nag-drugs na. No? Muna mga igsoon nga, kung gusto ta nga, ang kabag-uhan na to, musustain, hantod, maabtan ta, inigbalik sa Ginoo, nga nagpabilin, nga nabag-o, pabilin sa Ginoo. Pabilin sa Ginoo. Mao ni gingon ni Jesus nga, as long as we remain in Him, pabilin ta niya. Magpadayon sa nangatong bunga. Ang bunga mauna ang kabaguhan. Sayon ra kaigsoon. Tanang nagtanaw na kagamay. Siyabok diha ako gikan. Gamay ra, mas grabe bagali siguro ko ninyo diha. Uban. Kaya ko sa unas kung panahon naaman jud ko'y kwarta, di man jud mahimog, di ko kasuyok. Bisan pag naoy kwarta, mangawat ko na ako'y uyab sa una nga nay trabaho niya. Na jud tinagaan ko kwarta, so magsige jud kog suyop niya. Nay time nga nay lugar sa una nga kuhaana na mo nga kusog ang baybas, so niya dili mo hatag tong mga namaligya ba kung dili kaila, so ang uban muagi na ko, so makasuyop gyapon ko, so ingana. Pero nganong naingani man karon, no? Ang kanhi adto bang giitang adik-adik sa among lugar, among baryo, among lungsod dire igsoon. Kabalo mismo ang mga followers dire nga taga sa Samoa. Nganong naingani naman ko, nahimo naman hinon ko karong tulay para ang mga adik-adik mo dool sa Ginoo, no? Tungod na sa Ginoo. Agrasya ra tanan sa Ginoo. Ngano man na kay willing pug ko magpabag-o. Kung di pa sad ko willing, wa pa ko ning duol sa Ginoo. Wala na Pastor James karon. Siguro patay na ko, rehab or na priso. Ana igsoon. So tanang mga nagtan-aw karon nga, if ever nagtan-aw karon, gapos ka sa makadaot nga bisyo, primarily kaning shabu. Daghan ning duol na ko mga pamilya ro nabungkag tungod sa shabu. Ang shabu dili ni siya ordinaryo nga bisyo. Ang shabu lahi ni nga klase nga bisyo. Kay bisan asawa, bana, anak, ginikanan di ka kamao mo respeto. Pwede nimo traidoron sila tungod lang nga bisyo. No? Apan lisod man na bag-ohon ka na nga bisyo, tinuod na. Apan sa Ginoo wala imposible. Kung nagtanaw karon igsoon nga gapos ka ni illegal nga droga, paminaw na ko karon, duol sa Ginoo. Even this time as you listen to this message, nakit-an ka sa Ginoo. Duol ni Lord. Buhi pa ka na pa'y paglaom. Ay tuon na istorya suban. Duula ang Ginoo, paubos ang kunay mong sala. Pangayog tabang Lord, kapoy na kayo. Lord, gikapoy na kung di ko gusto nga kani ako, pamilyado ko Ginoo. Hindi ko gusto nga mauni malantaw sa akong mga anak. Ana ang Ginoo, jugot day ka igsoon nga ang imong mga anak makakita nimo nga ingana, makalantaw nimo nga iyang papa, iyang mama, adik-adik. Do you think malipay ang atuang kuan na anak unya? Kung napamantay ginikanan, makakita atong ginikanan usam ni anak ka, adik-adik ka, dili proud. No, suduol sa Ginoo. Ayaw sayanga or dauta imong lawas pinagi sa makadaot nga bisyo. Giduphan na ta ni Jesus ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Kinabuhi niya iyang gibayad para maluwas ta. Ingon si Pablo, himaya ang Ginoo sa imong lawas. Kanang makadaot nga bisyo, 100% wa na himaya ang Ginoo. Ingon siya nga ang iyang atong lawas, templo ni sa Dios. O kinsa katong mga laglag ni ilaglagon usab sa Ginoo, gusto ray taglaglagon ta sa Ginoo. In other words, masuko ang Ginoo kung kinsa tong maglaglag sa lawas niya. Kay iyahaning templo. Amen. Gusto ka nga makagawas kung nintan-awa karon. Duula ang Ginoo. And then pangayog tabang din pakigrelasyon sa Ginoo.
Kay si Lord di mo pakyas ni mo bag-uhon o bag-uhon ka. Bisag pila nakakatuig diha mga igsoon. Na ako'y mga disciples nga gipaypiyal sa Ginoo nga naiuban na rin nga mga 30 nakatuig sa bisyo. Ang uban 20 katuig kapin pero gibag-o sa Ginoo. Bata pa nagbisyo pero gibag-o sa Ginoo. Ngano man kay ang atong imposible, posible na sa Ginoo kanunay. Amen. So dili pa ulahi ang tanan. Ang uban maingon nga ingani na nandiyo ko ang uban. Mao na jud niya akong no dili buhi pa ta na ipaglaom. Basta lang mo surrender ta sa Ginoo. Amen. Basta lang muduol ta sa Ginoo, mudangop ta, mubalik ta. No? Tanawa tong prodigal son, the story of the prodigal son. Ang anak ning uli. Pero ang anak nagwaldas-waldas sa iyang kwarta, nag dito sa kahilayan, tanan mga kalipay nga kalibutanon, apan sa diyang nahutda na siya. Wa na siya nahut, wa na siya kapadulungan, hibalik siya sa Ginoo sa amahan. Gireject ba? Wala. Gidawat ingana si Lord Igsoon. As long as buhi pa ta na ipaglaom sa Ginoo. Sa bisyon ni mo kung gamay ra kay na sa Ginoo. Gamay ra kay na diha og gikan igsoon. And di pa matud-an sa Ginoo nga gamhanan siya. He's the God of chances. Di pa matud-an sa Ginoo nga kaya taniya tagaag paglaom. No matter how depressed we are right now, kaya ka ayuhon, kaya i-repair ni Lord ang imong kinabuhi, o kaya ka gamiton. Parehan ako! Imagine ako! Kita mo ng mga post na ko igsoon, nga muwali ko sa mga pulis, at intib kay sila maminaw, dagang mga pulis magpa-advise na ko. Grasya sa Ginoo, magpa-counsel, magpa-ampo. Pero kinsa ko kaniadto, dakpuno nila, kay adik-adik, pero karon suod na kay nila, tungod sa Ginoo. Parehan ako igsoon. Kung nagtanaw mo diha nga gusto mo mugawas, parihara ta. Naipaglaom sa Ginoo. Amen? Buhi pa ta, di pa ulahi ang tanan. Naata nining kalibutan na himugso, gipakataw, aron mga lagad sa Ginoo. Aron ang atong lawas, mahimaya ang Ginoo. Pinahulam ra ni, kausara ni, so dapat i-honor na to si Lord. Himayao na to ang Ginoo, pinagi sa atong lawas. Wala ni gipahulam sa Ginoo, para lang laglagon sa makadaot nga bisyo. Kundili, nahimugso ta, gipahulam ning kinabuhi, aron mahimaya ang atong magbubuhat. Amen. Let's pray. Father in heaven, thanks so much for your word tonight. May tungod Ginoo sa kabag-uhan. Lord, ako nagampo kung naay nagtanaw karon Lord nga grabe siya ka lulong sa makadaot nga bisyo. Lord God, gihimo na nanimo nako. In more than 16 years, I've been slave in drug addiction. But right now, you set me free. And I'm more than 13 years na ko karon Ginoo nga gawas nun tungod nimo. Wa ka mausab. Kaya sa nahimuon nimo sa mga nagtanaw karon Ginoo nga gusto na mo gawas sa gapos ni Satanas. Lord, I pray to all of the viewers this time nga lulong sa makadaot nga bisyo. Ako nagaampo Ginoo og deliverance. Lord, ako nagaampo Ginoo nga mamuhat ka Ginoo. Pinaagi sa gahom nimo sa anointing Ginoo of the Holy Spirit. Imong tangtangon, bungkagon, bugtoon tanang gapos ni Satanas. Especially sa spirit of drug addiction in Jesus' name. Lord, wala imposible nimo. And of course, ako sa nagaampo Ginoo nga giyahan nimo sila nga muduol ginimo nga totally mo surrender nimo. Kay kung dili pud sila makigrelasyon nimo nga tinud-anay kadiyot ra sila mabag-o, mobalik na pud sila kaniadto sa kaniadto. Lord God, I pray to all of the viewers and listeners right now nga gapos sa makadaot nga bisyo makabaton sila og kabag-uhan ug di na sila mobalik sa ilang kinabuhi kaniadto kun dili magpagamit sila nimo. In Jesus name. Lord God, imong pulong mismo ning ingon, dool kamong tanan, kamong gikapuyan na bugatan, kay papahulayon ko kamo. Ning ingon ka Ginoo nga makahibalo kami sa kamatuoran, ug kana nga kamatuoran makahatag na mog kagawasan gikan sa illegal nga droga. As long as we are willing, Lord, willing sad ka mo bag-o na mo. Again, I pray to all of the viewers nga gapos karon sa makadaot nga bisyo. Makabaton sila relasyon nimo Ginoo sa pangalan ni Jesus. Thank you Lord. Thank you. Kung i-claim ka na Lord God,
Nga daghan ang nananaw karon nga mga bugto ang talikala. Mga nananaw karon Ginoo nga mga bag-o na. Nga lahi na ilang addiction, uhaw na sila sa presensya nimo. Musimba na sila, muhatag na sila panahon, mubasa sa imong pulong Ginoo. Na mga buluhaton nimo Lord God, mo appeal sila. Ug ila ng biyaan ang kahilayan, moduol sila kanimo Ginoo. In Jesus' name. Lord, thank you. Salamat, Ginoo, that you are a miracle-working God, that there's nothing impossible, Lord God, sa imong gahom, Ginoo. Ang lisod namo sayon kaayo nimo. You're the God of miracle, God. Salamat, Lord. Thank you. And this time, among giangkon ang kabaguhan. Among giangkon ang genuine transformation. Among giangkon ang deliverance, Ginoo, nga nangabugto ng tanang gapos sa kaaway. Giangkon among kalinaw, kalipay, kaayuhan, kagawasan, Ginoo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Praise God. Anak na kunuwa. So, that's all for tonight. Brothers and sisters, thank you for being with me. Stars and Stars, thank you kinsa man ka. So, mao to no, timan no? So, na nagtanaw. Yes, gamay ra kay na, bisyo. There's nothing impossible ni Lord. Ako ibalik ang himayag dumog sa tumbuing nga Diyos. And salamat kay mga igsoon. And don't forget to share our live and subscribe sa YouTube channel. Kaya ako nang i-download niya, i-upload na ko dito kay madilit raman no? Salamat kayo, salamat namo sa akong prayer kanunay. And I declare na I pray that tonight, sa itong papangatulog, bantayan ta sa Ginoo. No? Bantayan ta niya, unya, mag-uban niyang presensya. Ang iyang Holy Spirit, magapadayon og konbiktar nato, mutudlo sa angayng buhaton, aron tinuod yun ang gawas nun, o makabatog tinud-anay kabag-uhan. Grasya sa Ginoo. Amen? Padayon ra og ampo yung mga igsoon. And sa mga OFW nga nagtanaw karon nga adlawan diha kay laylay man og time, no? I pray for God's protection and as well, and I declare that all the works of your hands i-bless ni Lord. I declare favor sa inyong amo, sa inyong trabaho. I declare promotion sa na mga business diya sa gawas. I declare prosperity in Jesus' name. In Jesus' name. So that's all for tonight. See you again next time. Mga igsoon, no? Ako'y kabilin, kabalo na mo, ampo lang ta kanunay, no? Ampo. Uban sa pag-amping, aron magpadayon ta pag-abante, madagma man ta bangon. Padayon hangtod maangkon ang kinabuhing dayon. Good night everyone. See you next time.